Kapitan Inteng! Wan pa'y makukwarta mo. Ay, hun nga raw. Problema kmana no pangalaak ti gatang ko iti sidaun may kinitatam abadaw. Isumit lagayam at pumalag na kayo dito ruwar nana. Agkit-kita ak nga raw iti bunga tinatang amabalin ko asok dalang. Sakto anana, nakabatog ta dito'y paraangan da kapitan. Eso nga raw da si Mardunga. Tanakitak day tabunga ti mula da papaya. Di mo ko naan asok dalam day tabunga ti papaya, nana. Taidi pa'y asip-siputak adumakul. Na, adan sa pa'y matplanom amaday. Inkaag kita iti sabali nga alaam. Takukwak day ta. Na, naglaing kan. Syakti mo na anak kakita iti day taw. Sige ka, ireklamo ka kin ni kapitan. Ay saus, nagposkolan ti ropam amang ireklamo kanyak, kat saan mo matamula? Uray matsika, saan mo matamula? Ngam kayat mo asok dalan ti bunga na. Nene, apa yan? Pagpinugot kayo sa matan. Kuha ngamin, kapitan. Dandani ano saan ka nga imay, kapitan? Kunam mo lang ngamin no asino da ito ya babae, kapitan. Apa yan? Ano ti pagapapaan nyo? Daytoy bunga ti papaya yo, kapitan. Tapay, kano papaluumag na ita? Nangagmaw. Katno kayat ni nana tuyang asok dalon. Tawan ka no ti sidaun da, kapitan. Saan nyo amula? Pagapapaan nyo? Day tamad ti kunak. Kasano? Purusan na ngamin, kapitan. Papaluumag nga raw. Nagmula kayo man ngamin Tapno sana na ita mula ti sabali, ti sipsipotan nyo. Ninanatuyang ati pangibagaam iti dayta, kapitan. Tasyak, rugyakon ti agmula. Kunam mo lano asino ngagsasaw. Kita man makamula ka. Asino ti kasarsarita marituyang. Toy bagek maray. Ay kat kita amaray. Pasaan ka nga agkat katawa nga agmaymaysa? Marurudak laeng. Kaputaday takaarubak ako namlan asino. Naamuak nga damag gayam da ka sa panggap na iti bunga ti papaya ni kapitan. Ha? Kano agpada kayon samot kano nga dadaka sa panggap na? Nagkunakang ka? Ay naistorya kanyak ni kapitan. Nagbiitin ang nagwaras tinapasama. Agmula ka ngamin, Maray. Kitaam siyak nagrugi ako na nagmula. Nangrugi kan maray? Wow, natang ti imulak ijay likod, ti balay kaw. Ay kita mga road. Ay katuan Inka kitaan, tapno aramidam tumal. Uray gayam si Kamari Banang, nagmula kamutang. Ay wen, Maray. Taisumot ti imbagan ni Inteng, anayunan mi kano dagiti mula mi anateng. Ay katsyak lang arudon ati awan mula na. Ay katanya ngay ti araramidam, Maray. Rugyam matan ati agmula. Pampanunutak pa'y laeng maray. Ay saan mon panunutin? Agmula kakit din. Ay, maray! Maluluuman jay bunga ti papaya yo, oh. Jay dandanin nagapaan nyo kan ni Didang. Nasamit siguro daytaan niya. Ay katuan talaga nasamit ti bunga dayta papaya. Ikan nagtumo nga rod inton purusin niya. Wen Mare, day talagayam, ikan kanto. Ay, yawan pa'y maraming may... Tumakder ka man ngamin, kita pagtugtugawam, tamang kita kay Teramidom. Ay, apay ngay baon na ngay. Kay, ibagbagam gayam nga awan maramay. Si kanto pa'y awan mo dararamid na. Anya nga awan, inaldawak to pa'y arumrumwar, no agsubliak, addan kanenta. Day tati paglaingam, mapanag-sipot, tiyawid mo. Kay chika ngay, agur-uray kalaang mo't itiyawid kaw. Kahit anyaman ng timasida nga, intun madamdama. Day tati paglaingam. Agdamag kitin no anya tisidan. Padasamat ati rumwar. Masaduta nga raw.
Sigan, imbagking ka, tanapuspos-kol na itarupa. Naa! Kumusta ngay dagiti mula, maray? Ay kat dadakkel dan maray. Agsabsabong dan. Sika ngay, nagbunga da paikit din Ay, nagpartakan ti panagbunga da. Kinapudlo na, mabalin kon apurusan. Ay, sa baligayam talaga, no ba ti agmula? Agbunga adagos. Da ito yung manan kinabaak kung tinalagit mo. Unay kakidin ay maribanang. Ay, ningay kumari ta atuyang. Nagmulamot ka din. Bakit kita kumot nga inal daw arumrumwar? Jakman amon sa dino ti papapanan na. Kapitana, Oh, didang. Sika magayam. adda ka din ni Kapitan. Napanan ija barangay hall. Umayak ko maagreklamo. Taapay. Anya ti ireklamo. Dagitay mulak anateng adda agal ala iti bunga da. Kay, asino nga ti suspitsam? Asino kumapay ngay? Jay ka arubak Ni Marito yang. Wen, iso, Kapitana. Kasano ana ibagam nga iso? Iso talaga. Nakitak ti side view na itinaminsan. Sapay nagadutin nala na. Dinulpim samot amin ang timbunga tinating ni Dida. Ay, agtal na ka man dita. Awan samot imbatay, mapurusindan. Inala kami nun tapno sa anak nga karasublay. Masaya at magkit di tayo tangay naramid mo Agin-agin kapay lang mo dita. Kaya mo magkayam. Narigatin nung makita na ka ni Didang. Iranranak ano kastama pan aglaba. Narigatay nung matiliwan na ka. Sapay na lang, agreklamo day tatao. Ang tuyang. Kasano ngayon? Anya kasano ngayon? No may busta ito yung ninating mo Ay, danag mo na yan. Nagaduti mula natin dagiti karuba. Kandagiti ko kumaray. Ay, nagmula may da kumari makuhanan kung kumari mabanang. Wen, iso adi ka madanagan. Taado ti abastota. Ay na, kasta atin nasaya at nga asawa. Ada magayang paglay nga man niya. Lumabasak manon, dito'y arubaya maray. Napankan samot na grocery. Nagdakkel man day ta igam mo asupot. Napunon samay. Saan mo tunay, maray? Amukon. Naggrocery ka di ta tersena ni Marita Aquanan. Ay, sige maray Panawan kan tanay, mapanak aglutaw. Ay, mabit man laang Maray. Apay maray. Ay, ipakita kan kadagi jay mulak anak natag. Nagmula am ngay. Awan mo makitak dito sangwanan. Imulak ijay likod, Maray. Umay ka, takitaam. Ay, uwan man maray. Kita agma. Kaano nga nga adda dita barangay hall ni Kapitan, kagawad. Awan ita, napan ijay munisipyaw. Mapan ko kumaireklamo di ka arubak nga galala iti mulak anateng. Agpukaw mat, dagiti natang mau. Un nga rod kagawad. Awan maramramanan mi tal-alaan damot. Bay salang mati amok akarubam. Un kagawad. Iso ti agal-ala. Iso akayat ko nga ireklamo tapno sumardengan. Kunak ano siyak lang ti mataktakawan iti natang. Uray gayam sika. Uray si kamat, kagawad. Ay na, babasit pay laang ti bunga dagiti mulak, ay ngam napurusdan. Anya, nukasta. Talagang adda agtaktakaw itinateng amula tayo. No asino ti suspitsam, isumot laang ti suspitsa. Agpada ta, kagawad kwa nang. Anya ngay timakunan. Ireklamo ta ka ding. Nating man, netanyawid man. Apay anak kami suot ka ngay. Ay, naumag nga ruday ni tinatang. No di mo kaya. Ay kat si kamutin ati rumwar. Pasikati agdiskitar iti sidaan ta. Apay, si madutkan. Nakarikreklamo ka mga may. Apay, nusukatam ngay mo, dagiti yaw awid ma. Natang ti adda. No ngay manok may, kasyay. Ay, sikati mapan agalay ti manok no makasidsida ka.
Padasig sa nga paiso ah. Saan mo apadason? Aramidum. Apay, asino ti ado ti manok na dito'y karubaya. Kapitana, kitaam ni Tata Badong. Na. Anya ti ar-aramiden na di tasangwanan ti balay may. Kaslaad da sipsiputan na. Uray lang dumog-dumog. Wen nga rod. Ay sus! Kasla dagitay samot manok yukin ni Kapitan ti sipsiputan na. Wen samad. Kasta ngamin kat, ti panagsipot iti manok. Na, ibagak man ka ni Inteng. Sigudin yun, Kapitana. Narigatan. Ayan na nga, Jay, nakiliw mo amanaw. Sa anak pa yan nakatiliw. Ay nagkapoy kan. Anyalangan nga itinar-aramid mo ang nagmalmalaw. Kaskarina ay may kunamlan asino kang agsasawa. Kunakmet kun ka nga ado titarakan ni Kapitan Amano. Wait, amaw, napangkukinita. Nang tiliw ka kumanda. Untun bigatay. Inton bigat pa lang. Makasidsida akaw ni ti karne ti manaw. Ay, agaanos ka kati. Manok ni pare Inteng, jay tiliwag. Iso anaskin na maplano ang nalaig, tuya. Ay, awanan tibo nga dagiti nateng nga inmulak ijay likodan ti balay may. Dagitim pakitam kanya kiday. Wen, maray. Nagado idi tinakitam. Saan ka day? Kutuwan. Apay ngay. Asinaw tinagala. Mas daawak nga rod. Tas sikalaang matinang ipakpakitaak iday. Syaklaan aya. Awanan sa balay, mare. Sikalaang. Nay, apay ngay. Natang tisindam, mare. Ay saan? Karne ti sindami kini badung kaw. Aya. Angam. Na. Apay ngay. Ado mo ti makita agren di tangipin mo. Ay. Ay nagya sindami di namin san nga aldaw dahito maray. Na Kasanungay, Kapitan. Nagado mo ti reklamo dito yan. Wen nga raw. Puro natakawan kinatang ti reklamo. Iraman mo mutan di reklamo me kani Maribanang. Tauray da kami. Mataktakaw ti bunga tinateng may. Saan kaya matanagan? Ta aksyonak na kita reklamo yun. Wan, Kapitan. Tamay may salaang matisuspit sa amin. Ni Marituya. Anya nga Inteng. Baybay am kadilatan nga adda mga lakadagiti mo lami anatan. Saan ka natagariba na? Taapay. Sitsiputak ni pare ba daw? Anay gisiro. Ang tiliw iti manok. Ay, wan. Isumot lagayam ang nagtatagari dagiti manok. Isubot ita titiliwag. Ika nga rudin Tanay, tiniliw nan di kadakkelan ang manok. Yawid nan. Mapan kong tiliwag. Ay, darasam tanay, yawid nan. Huli ka! Paray! Naitaw, ti ibagbagada nga. Huli, itiaktaw. Ay, paray, padasig lang. Ba't isublay tayo ito yung manok mo, paray. Ipaibalod kayo, kani Marituyang. Ay, unay ka mo ito, paray. Isubsubli lang aro din tayo yung manok man. Ramanan nila ang kumamit, Nagtarakan kayo nga mina. Ibagam ka ni Marituyang, agmulaman. Kaya siya, ta ipaibalod kayo adwa. Ay, maasig ako kumamit. Akada kami, paray. Sige, ibagak kinituyang ko dahil tayong bagam, paray. Nana Toyang, busy kan samot. Kit-kita mabisi ak ngagmulmula. Wan nga rod, idi pa'y na minsan alawas ang nakita kang agmulmula. Wan na tay subot timbaga ni Kapitan, agmula kami kanaw. Ay kit nasaya at mat ano kasta Nana Toyang. Tapno sandak na ireklamaw kindi Kapitan. Ay, pasensya kan Nana Toyang, no inreklamo ka. Iso nga raw ngagmulmula akaw. Sukataktaw, dagiti inalak anateng mau. Ala, Nana Toyang, ituloy mo ti agmula. Tapno di kakit agtaktakaw.
iti mula ti sabali. Ala sigay! Di naman tinagipusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ni estasyon. Agyaman ko na iting kay panagdingay. Paya-paya man ni Kwaro, di ta paradanda. Banag. Ay katsikan ati mang payapay. Apay ngay baon nakpay laeng. Sika nga ro, di ibabaon ko. Sikan ti mang payapay. Takaan kam. Kwaro! Di nagsamot dengdengkin. Ipukaw mo amanganon. Nakitaem. Umay adagos day ta. Ay, wala niya. Shh! Kwaro! Manganan! Isinyas mo ngamin Sige man lang. Sinyas. Oh. Day ta. Nakita natin sinyas mo amanganon. Kita umayon. Nagaliston. Orala tumaray. Agpada kayo at talaga nga agulitag. Alisto no ayaban amangan. Apay ang kail. Ore kalatin maray. Una, nakita kasi ninyasan na ang mga anay. Anyat siday ng kail. Banag, nakalutukan. Dandanin. Oh, nagang mo Kwaro. Ay, kunak ng mga anay. Ay, inayaban ka Ta, ada imawag kanyak. Agiinom ka ron na pare badong, kan aghamhamon kano itigulo. Siya man ang tibaon niya. Si kagayam ti katutarakyan at siptanod. Pudno ang kail. Katuturodan, kada kiti amin natarod. Kung kunam sa lang, may. Adi akon kunaklaan. Ore na magam akan ni antim. Banang, anya ti makuna. Ay katwan. Pudno amin dagiti imbaga ni Uncle Mo. Kwarong. Inton maanawam ni tatam abadong. Agawid ka adagos ta nakasaganan ti makan. Ala, ingkan. Umasidag amin na matawid, naglalaban tayo. Ams, aglisi kayo man itipat na. Tatabataw, agawid kan. Nagkunagin ka. Kaya't mo tag pinatay dan. Agawid kan. Kamusahan ka pa yung agawid. Agaya bakit pulis sa mga alakan ka? Ay, diya ka butang dagita pulis. Ora pa isa nga batalyon dang umay. Tiket ko, laban, pinatayan! Saan kami lumaban kan ka? Apa saan? Takrut kan sa abang-abang. Kung nandupay ni Uncle ka, wasak ti katuturidan na tanaw. Ay sige man. Panagdagam. Sige, ang laban ta. Dito, saan nga lumaban? Patanugin ka malaban. Apa? Nakalisyak. Nay. Sabi ngay, natumba mo ito ni Tata Badaw. Nay, Tata Badaw, bumangon ka dita. Agin lalaing ka. Kunamlan asino ka ngamin anatural. Yung tandak may lag, Mike. Hagasam man kiti dahito sugat ito yung muging ka. Ay, mabit lang. Taltalog pa'y dahito ugot ti bayabas. Tayo suti tapal ko di tamuging baw. Ay, kataltalam nga ro din nagadupay lasa Mike. Agoray ka tagong takpay. Kanya, ay nagsakitan dahito yung muging ka. Anya ngay. Aginom ka pa'y iti arak. Di ka lang mapain. Laklakayan kan, imbes ko mga agaramid kay tinasayap, puro pa kay babay nan aramid daw. Taltalam kay Dane, tay tapal maun. Day, apay maray. Anyat sindam. Nagadumot ti naisingit di tangipan mo akas labulong. Kalngalag ko madya ugot ti bayabas, ta iso ti tapal ko iti muging ni badungkaw. Ngam dya mangalngal, iso at tinaltal ko na. Apay,
Masapul pa'y lang amin angal-ngalem aya. Ay, tinaltal mo pa'y. Un ata nabisbisa ka naw. Ang mamaray. Manipod tinapalak jay muging ni Badungkaw. Nagbalbaliwon sika. Di ka man? Un maray. Naglaang ana itapal ijay muging na jay bulong ti bayabas. Kabigatan na, saan pa yan nagkapay? Napanin adago si jay bangkag. Na, karkar na, no kasta. Ay! Makaagas akong maray! Na, nagkapuam ka ba, dog? Dita bangkag, maray. Itaman pa'y anapan ka dita bangkag. Mula, di bangkag may iti aduan na tayong, maray. Saan ka nabartak ita? Ay, nagbalbaliw ako na, maray. Idilakal man nakarkaritam dagiti karubam. Amok, maray. Dandani pa'y dinanog mo ni Kwaraw. Namin pinsan na nagbalbaliw akon. Saan ako nasakit ti ulaw dito barangay, maray. Tas kan agridam kayo anay mag, kanagiti tanod mo, kwaro. Tapayang kail. Ni tatam abadong no mabartag. Agwala kan agpukapukkaw. Sakit ti ulo mo't day di alakay. Wala raw. Isulang ti pambantayan, may. No maumaak. Mga yabak iti pulis, dati liwon dalangan. Ano mong kaasimot ni Nana Tuyang? Kasanaw. Tugal ada umawag kanyak. Nilata pari badong ti reklamo na, nga agwalwala. Makauma mo ti agan anaway ti lakay. Kaano nga taayag agpatingga, ti kalukwan ni tatam abadong. Sabay ko matapod no detang ibagbagam, tatabadaw. No saan akong nga gininom ko araw? Apay, nadamag mo na nagbartay kak manay. Saan pa'y makitday? Panagnagak, nagbalbaliw akong araw. Saan akong nga agwala? Mala, naglugan ka nga rudan iti tricycle ka. Tay tulod ka na di balayaw. Mas daawat takala at ang nagbalbaliw ni Kabadong. Aya, katno inistorya kanyak ni Marituyang, ajay nginalngal na abaya basti nakaagas kun ni Badong na. Patpat siyumot da ijay ako Marita. Mabalin ka di ama kaagas iti kinaluko, ti may sata o ti nginalngal bulong ti bayabas. Kastamot ngamin ti imbagana. Ngam talaga ang nagbalbaliw ni Kabadong. Kano iso ti bakit kita nga agwalwalis di ta arubayan da iti binigat. Aglablabapay Ay, nagswerte mo ni Marituyang no kasta. Agkuy-kuya-kuy lang. Para ibabaon lang ang aramidin na. Mamati aksan. At talaga anabilag dya inyagas ni Marituyang kan ni Paribadong. Apay, tajakbat labakitan ni kwaro, di ta paraangan da. Kano na pa nagpasada. Saan ngay may nangalda? Umay tulat ta, numabising. Ay, sa bagay mo't kat di. Parintay! Paray! Pare badong, apay. Nagkapuwak na tayo ili, paray. Narabianak. Tanikwaraw. Ay na, nabartay. Anya? Ha? Nagpaitulod ako makingkuha na. Ang nabartak, may. Kunak nga gawid kami. Ang kunana, kaya napaytaginaw. Na. Iso matlagayam. Nga awan di ta paraangan da. Ay, diyak maanawan, paray. Iso si kalangan, di mapan mga nawaking kuha na. Ay sus, delikado na makita na iti pulis. Bunya, mangtid kayo ti kwarta? Kapitan ni Uncle Kao. Iso ni Kapitan Intay, iso mangtid kayo ti kwarta. Ay, kwano? Ay, araramidam. Aw, dahito ni Uncle Kwa Kapitan. Nagtaragyan niya. Apay, dumaw dawat ka ti kwarta kwaro. Ay, kahit ko ba nga rin tiya kinumitiarag. Usaram tinagan ko Ito lang, mate. Agawitan. Kababain na tangar aramidam. Diyak pa'y kaya tiya gawid ang kail. Agawitan ko rakit. Sana ka mabutang kan kang kail. Iso na di nakpilitan, tadyak pa'y kaya tiya gaway. Nadamag mon maray, jay inaramid ni Kwarog ijay ilay. Wen amaray, siyak pa'y matikunam. Anya tinadamag ma.
Sigon iti istorya, nabartak ni Kwarog ija ilay. Tainawis dagiti barkada na. Day talaan tinadamag mo. Kano pinanawan ni Kapitan ang nagwala-wala ijay ilay. Ay sos, imbabain na ti kabindatan no kasta. Ay katun na. Talaga nga imbabain nan ti barangay tayaw. Anya lang nga ti maibaga dagiti tattao. Chiptanod, nabartak ka nagwalwala di ta ilay. Nagbalbaliwan ni Badungkaw. Ita, naisuka mo ni Kwaraw nga garamid iti kalukwa. Ag problema akon banang. Diya kon ambot karamidik. Tanya ti problema. Di ko arog artak manan. Ay, di ta masubok ti kinalaing mo akas kapitan. Subsubukan nagsangag paso. Ita, awan man di ta paradaan da. Ay, sa di naman nga tan tinapnapanan na. Kapitan! Kapitan! Na, Apay marituya. Ay saus, ni Kwaraw, nabartag. Nabartag manan. Agwala-wala iti kalsada. Umay mo anawaan. Ay, ay, anya nga ti aramidam di ta, inteng. Ay, nagpanimid kamatan. Ingka aganawan Ay, naskan nga erikap ko na ti Tersinak. Tanariga to, no umay agwala dito ni Kwarog. Ang mga numaperdi na gitilakaw. Apay, agwalwala man na maray. Wow na. Adda ka kami ni Jibanggag mo. Iso ani Marito yung kinapanangayab ka ni Kapitan. Kunakon kay, talaga sakit ti ulom, day ta Kwaraw. Pampanunutek nga raw. Ang mga numabalinmat nga agasan ni Marito yung ni Kwaraw. Ay, wala niya. Di agas ni tuyang daw. Ay, nabilag kay. nabadnog ako. Ang mga anawa ka ni Kwaro. Di mo't lapaanawan. Ay, kaubingan na ngamin paray. Kapigpig sana. Siyak ba't ti karatsin nun? Padasam nga tayo agas ni tuyang ko paray. Ano nga agas sa sasawang pare ba daw? Ha? Di inyagas na kanya. Di nangalngal abulong ti bayabas. Nagasan na ka, pare ba daw? Isabay. Kit kita ba? Limpyo account. Sana ko naman martag paray. Wala niya. Aguri ka paray. Tamapan ko iyara sa askin ni tuyang kaw. Ngagngal-ngal manay ni ti bulong ti bayabas. Nasaya at mo't kapitan ta nakatulugan ni Kwaraw. Wal marituya. Nabandog ang nagpukka-pukkaw. Nangalngal kun to'y bayabas. Adya man ang ata, amo ka sana nalakat yung ngal-ngal iti napapaitabulong. Awan anyaman na kapitan. Kaya't kulaunay ti makatulong kadagitag kasapulan. Sige, agasang marudon di Kwarog. Ala, aglisi ka nga raw, kapitan. Apay ang masakol nga agli siya akpay. Talaga akas tano agag-aga sa kapitan. Narigatan nukila at ngagkulagtay ni Kwaraw. Ne, kumay matan di Kwarog, adyak pala inay ayaban. Ay, tiyan mo na siguro akit magantayon. Katlak pa'y mat nakaisaan. Agda ka di pangibuang nam kanya. Ay kat jesigod Mapan ka ganawa ka nagtagluko-luko na partig. Unang kay. Sige, no problem. Epektibong sa nagpaiso di agas ni Marituya. Ay, nasaya at mat no nagbalbaliwan ni Kwaraw. Ay, Kwaraw! Sikat ichip tangon. Iso arumbang asika ti aganawa. Asaan kat asika ti papaanawa. Agbalbalo kan, tapno agbalin ka ang modelo dita barangay. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopar Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapang ay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.
Apay asaan mo ten amatagtagari ni Nana Tuyang. Na, kasta aya. Sigod namin ano agsabat kami. Iso ti umuna amang pansin kanyak, Nana Banang. Ita? Pulos mo ten asaan nakatagtagarian. Nay, apay ngay nga ta. Idi na minsan, imay dimawat iti bugoong igay balay. Saan mo nga inikan? Balasang ko? Inikak, Nana, ngambasik na ang tintad ko. Kurang siguro aja intad ko. Nung namin umaymat ijay balay, no dumawat iti bugoong. Itad ko matjamay sa agarapon, tapno na nagsaklat ta. May sa agarapon? Ay sus, nagadun ngay. Kasta nga ruday jay ako marek. Ay, jak man mo no apay akas jay ti ugali na. Ay, katsapay la kumaa, ta iso man na kanton no masabat mo, balasang ko. Nay, nakamisuot ka man ay. Sige, tuyan. Ta, anya ko matibibiyang mau. Inaldaw ka mutlangan na nakamisuot. Makapasikor ka akit kitain. Saan nakakitkitaan ano masikuran ka? Kaslay din na minsan nga aldaw. Kinablawan na ka ni Dida nga kaaruba. Ang pulos adi mo pinansin. Naimot gayam. Para bugkong lang nga daw dawatag, ipaidam na pa. Kit kasanaw, jay daw dawatan may sagarapan. Anya ti serbi na adumawatak ngay, no saan amay sa agarapon, kasukatak mag. Sukatan. Ayawan lang mo kung tuyang. Nalaing ka lang nga dumawat. Hangam di mo maamo asukatan dagiti daw dawatan. Marek, nalaing kanumot ten agumura ni Marituyan. Nagkunamot iti dayta, ni Didang Saan kanon apampansinan ni Marituyang? Ta saan na kano ngamin nga inted, jay daw dawaten na amay sa agarapon abugoong. Punay mat ngamin tamay sa garapon? Wen nga rod Ay, kasanon no may tumat dumawat ijay balay. Kat jak mat maited ti daw dawaten na. Di guraon na kon. Ay saan mat siguro, maray? Kasanungay, no si katiguraan na, marikwana. Anya ko matibasol ko kankwana. Amom lang ngay. Ay na, malaksid ako marik ni Maritoyang. Ag BFF kami pay. Iso asaan ang mapasamak na ibagbagam aguraan nak ni Maritoyang. Banan, lukatam diri daw, ta tao. Ano pa na naman ka tan? Ay, sakman lang yan, di mapan maglukat. Good afternoon, Kapitan. Eh, sigaman gayang Marituya. Nakaisim ka man ita. Ni kumarik abanang ngay. Diyan ka mo, ano sa dinaw, tayo na panan na. Dumawat ako matias sa in, Kapitan. Asin, eh, talaga yan. Mabit lang at mapankayalaan. Wan, Kapitan, agurayak. Ay na. Sapay kumaa, kaya aduna ti itin na kanyak asay. Ito yung ti asin, Mari. Day talaan. Nay, kurang pa yan ito. Kahit may sa kutsara ito insupot kong asin. Di mo pailaan na yun mo't amay sa kilaw. May sa kilo. Kahit kurang pa yan may sa kilo, di laban ming asin. Saan nga rudan? Anwag ngay day ta nagbasit nga asay. Di mo kayat nga laan, Mari. Ay sanan! Pagasinulanan! Lala. Nay, gimuran samat ka ni Marituya. Imay itay dito balay ni Marituya. Imay di mawat ti asin. Kat, inikam ko man Ik-ikak nga ron. Agam sana ba't akayat na basit ka no? Ninayunam ko man May sakilo, ti kayat na nga itid ko. May sakilo. Nagadon kat dumaw dawat laan. Pimaraw nga ron nga agong unget. Ay sos, ay guraan na kad inteng. Mainayon kamutan itilistaan kadagiti saan na apampansinaw. Yan niya, mutin na ito inlutom tuyang. Awan mo tramraman na. Di nakpabasulan. Apay kumaasaan.
Kitsi ka mo, tinagluto. Saan ka kiday, napabasulan? Pabasulom ni Kapitan tanaimot iti asin. Asin lang yemot na. Day taman di kung kuna akong kingkan kay. Ano saan mo amaala di kayat mau? Guraam di tao. Ikan nakidain iti nagbasit nga asain. Kita niya ti kayat mo ngay. Itadamin di asinda. Kay sukatak mo lang. Imbis ko mga thank you ka, tainik kanda ka. Ang gumura ka kiday. Ita, pabasulan pa yan, di pa rin tayo. Nailista ko, dagiti utangam ako nam, kompleton. Addan bagas, sardinas, kapay, kanjay asukar ngay maray. Ay, nakasupot dami nun. Kan, naibusan ti asukar. Jay ngay karni ti manaw, Umutang ka pa iti karne ti manaw. un amaray, kan inayon mo mutin ajay karni ti baboy. Nagadumatan. Awan pa'y buena manaw. Kaslasan tamot nga kumari no kasta. Ay, adoon na yun ti utangam. Imbag kumamot no agpauna ka. Apay, nalipata maun nga ag BFF ta. Jak nalipatan day ta. Kahit apay ngay nga raw, asaan mo akayat anayunan ti utang ka? Awan pa'y nga rod buena manok. Mapanak man launan. Saan tan nga ag BFF? Naa. Nakitang ka di tinapasamak, Kapitana. Nakita, anagsabat kayo kani Marituyan. Pulos adinak pinanpansin. Kat no kunampay at tulungam amang bagkat iti nakasubot nga awit na. Kagurgura naklata ni Nana Tuyang, Kapitana. Ay, bye-bye amon ah. Gapula ang itibugoong saan na kun apanpansinan. Ay, nukas talang ti ugali na. Ay, awan tot agbati, agagayam na. Lakit di ah. Kahit nag-thank you ka, ta pinautangan na ka ni Kumari Makuana. Apay ko mga thank you ah. Pinautangan da ka, sika at tiway ngagbayad, saan ka pa'y ngag-thank you, Mike? Tino sila pakidi ah. Ayunay kantuyang. Kunak pa'y asan kami nga agkumaray. Nagalas lakit ti ugali mo na ya. Kunak anayunak di utangal. Ngam di nakakayatan. Ha? Iso amanipod ita. Saan kong apanpansinan ni Marit Kwanang? Kinaguram ni Didang. Ita, insoblat mo, Mike, ni Kumari Makuana. Hawanan tuyang. Inutay na maibos, dagiti gagayim mo. Day jayan ni Maritoyang. Day, apay ngay, taijay mo't balasiw a kalsada tinagnaan na. Kan, nakalingad itiro, panadya payong na. Gimora ngamin kanyak. Sika, ako na a BFF na. Gimora kan ka. Impagarup ko nga raw, asan nakaguraan ta ag BFF kami pay. Ayam, sabali ti ugali na. Apay aginuran na ka ngay, mare. Panay na yunan na dya inutang na. Ngamjak inikan. Gaputa adoon na yan. Dayta tinangguraan na kanyak. Kat no na ibagamot kanyak ni Inteng. Asaan na kanumutan apagtagtagarayan ni Inteng. Uray ni Kapitan, ginuranan. Ay wen, mare. Gapulaang iti asin. Makitam dayta nga ugali na dayta ako marita. Ay, wen nga rod ah. Agbabawin tumot lang iti kastang aramiden na. Uray po, temtoy ko na. Asino laangan nga itinabati agay yung ninanatuyang? Nilaangan maribanang ah. Wen nga rod, tasaan natamutan ang kasarsarita kagawan? Apay, saan naktumot lang ata aya kasapulan ni Marituya? Si kapay mat, kaano nagado ti kasapulan na kan ka? Kan uray si kaakaruba na. At natumot lang masapol na kan ka ah. Anyangay kumamot kagawan. Ay kaadan tulat ta ah. Isuntumot lati umuna nga umasidagkan ka. Tuyang! Anya mo dahil ito'y kape, Mike, tawang peram-raman na. Tuyang! Kapay aya, intimplaan ka lang arudan iti kapay. Di kapay lagtal na. Awag maasukar na dahil ito'y tinimplan. Naibos ti asukar. Nakapapay dahil ito'y kape. Ay, jakayat! Awan nga rod asukar. Ay, kat magipamuspusan ka buti na.
Ay, wala niya. Ay, mapanak man bumulod kin ni Maribanang. Darasim, tanapudot pa'y dahito kapay. Ay, husto ti timing ka. Ang sibsibog ni Maribanang di tarubayan da. Ay, Maribanang! Maray! Saan nakmat asungsungbatan ni Kumaray? Maray! Gumurgura kan samat kanyak. Anya ti basol ko kan ka. Umayak ko mala dumawat iti asukar. Talaga asaan ka kumaakayat akasarita. Tapay ngay. Tapno marik namat, ti marikrik na dagiti saan mo akasarsarita at tao. Adda asukar yung maray. Ayawan, saan ka nga ikan, uray adda. Kan di kan agsasao, ta saan ka mutla akayat akasarita. Ayan na nga, Jasukan. Awaday, 5 misin dahito kapay ka nagururay king ka. Awan, dinak pinabuludan ni Maribanang. Ay, nagkapoy ka to yan. Di ka lakit na pamaimutan ka kani kumarim ako hanang. Amom asaan ka may ngagkumaray. Makita mo, tipikto na dahil takin na alas di ugalain. Gimura na aming kinggan. Si kamo lang, takin basol. Uray ni Kapitan, kimura mo't kanya kaun, tadya ang aming kinasarsarita. Uri ni parenteng, gimuran. Amin da akaruba badong. Kay, naragsak ka, nga do ti gumurgura king ka. Saan nga raud? Apita mo, timulam apuro sakit tinakan to yan. Ay, anya nga'y karamidag. Ay, kung makamuka. Naibaga bigat mo, Kapitan. Saan ka kumakayat akasarita ka? Ang gapot na siyak ti kapitan. Iso nga, naimbaga bigat mo mo't marituyang. Sikatin na panunot ko apagpatulungan. Kaputa si kaka nga ron ti Kapitan. Kapilitan at tulungan ka. Anyang nga ron. Gimura kanyak dagiti kukumaray, Kapitan. Amo ka, no apay aging mura dakin ka. Sakto pa'y. Asan lang nang taditi may sa kilong asin kat ginura na kadagos. Amok abasol ko, Kapitan. Lasaya, ba't na nakamiris ka? Tulungan na kuma, Kapitan. Kaya't ko ngamin ama isublay, tinapintas alinangan may kadagiti kukumaray. Kasanaw, matulungan ka. Kasaritam ida, na nagbalbaliwak mo dun, Kapitan. Panasat, kasarita ida. Masabat ko manin ni Nana Tuyang. Siguradong kusilapan nakmanin iti kastaunay. No di na kaya't akasarita. Saan ko mat akasarsarita? Mapay ko ma. Didang! Kaya't mo ti karne ti manaw? Ha? Sika ka di tinagsauna na tuyang? Awan mo't sa bali at tao ditaw, no saan laad ata. Kaya't mo asawan, saan kan agumrugura kanyak na natuyang? Ay na, pasensya kan tama di nga main ti aldaw ko iday. Awan day jayin na natuyang, lipatin tanday jay. Ay, umay ka madamdama, tapadigwan ka iti sidaom. Sige na natuyang. Kat papanan nyo ngay. Mapanak ni tatirsina ni kumarik ako anang. Tadumawat akmo't iti dispensar kan kuana. Kalpasan na, mapanak mo ni tabalay da kapitan. Takasaritak mo ni kumarik abanang. Ay, mayat ana na to yung nukasta. Balasan ko. Naramanam dyan luto ni Marito yung asidaan? Wen kapitana, naramanam ka di mat? Ay, kagap-gapo na dito yung balay. Pinadigwan nakmat sika. Nagbalbaliwan ni Nana Tuyang, kapitana. Mayatun, saanan akas idi agumura. No di na maala, ti kayat na. Ay, kat nasaya at nukas ka. Balasan ko. Ay na, Nana Tuyang. Kababain ti ugali kan aramid mo. Ala, ituloy mo tagbalbaliw. Tapno
No nasaya at ti panaglilim ng inyong nga agkakaarma. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. May sabay asagot kada kayong TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman ko na iting kay panagdangan. Na, unay katabang lumon ba daw? Kit mapalagaya magpasada. Kas kamulamapan agninungan iti kasar. Tapno ti aglugan, iti tricycle ko. Siguradum laeng nga ado ti mapasada. Kaya da pagluganan kay, no nabanglokin na taraki a driver, tuya. Hay! Hay na! Hay! Naganglit ka, Inteng! Yeah. Hay! Apay asakti kita. Hay! Sino pa'y kumati sa bali akita, Talagamot asikati na ang late. Dito yung ikababay ko. Apay adi mo kita. Ay, apay nga naramraman akmanay. Inal daw nagdigdigo sa sakit din ti pabasulam anapangsit. Siyak di mga angot mawantay. Aya! Ay! Naikamatan ko arog. Agdigos ka ngamin, Iso ba ti bagbagakan ko na? Ngam dinakmut dingdinggan. Malamina kantay. Ay, agidadang ka, Akas ka ni Uncle Mo. Uy, nalami isin ti pagdigdigos ko. Malaminak lata. Uray na idadang ti pagdigos ka, wantay. Inteng, bagbaga ang manday to'y kaanakam. Kwaraw. Inak man lagpasadan. Ay, tata ba daw? Isardeng mo manday ta pa nagsagsagawi si Umaw. Apay aya. Kanya ti pakasikuram. Naragsa ka ngarat. Sumagsagsaгаwi siya. Sabay dito yung abay ko ti pagsagsagawi siwam. Ada pasayeros Ay, siya ti nakapila Ikatasigam nga rudin Sapay cakes. Ading. Sa dino ti papanam. Ijay ili, manong. 50 ti plita inuag may saka. Nagninamatan? O di aglugan ka dita kwartam. Aglugan at langan iti sa bali. Sige, aglugan ka latan iti sa balay. Nay, apay nga, ito yung madayo di pasaheros. Sapay balasang. Nangina ka no ti singir ko 50. Ay, siyak man lang iti mangilugan. Mace! Aglugan ka dito tricycle ko! Ay na, ay! Mayat nga agpaisaw no agpabanglo ka nga agpasada ba daw? Adaw ti kwarta amayawid mo. Coins lang na kita na iyawat ko king ka, tuyang. Kaya't mo asawan, at dapat kwarta kang ka. Ay, katado pa At dapat dito na nakabulo sa kanya. Kitain. Ay, wag. Mala, irwar mo nga rod amin na natabilangan. Ay, kataguray ka mo Ay na, nagmayat nagpasada itatuyang. Nagadaw ti pasahiraw. Kwarog. Uy, kwarog. Abay, kagawad. Itay ka pa'y anak ka pa ni imbidita sangwanan ti Tesina. Apay, anya ti problema. Ay, dakkel ti problema, kagawad. Anya nga road. Naman ti mapaspasadaak. Di damot kaya taglugan na ti tricycle ka, Napay nga Damot ang tricycle ni tata ba dong ti kaya da pagluganan. Apay nga nga ta. Bay ama, tayo ito nagpailiak. Jay tricycle mo ti pagluganak. Sika ti mangitulod kanya. Pasensyakan ka ba dong? Tajay tricycle ni Kwarong ti kayat ko apagluganan. Ay, saan nakagumura, maray? Sige lang. Awan ka nung amin pasahiros na. Iso asya kun Ay, awan basol ko dita na, maray. Masya nang ngamin kan kuana. Mawatak, maray. Sige, ingkan. Aglugan kan, iti tricycle na. Tay nakapengor, urayan.
Nasaya at adakan ko arog. Ibagkat mo nagiti ginatang ko alakop. Tagawid ta ni kabildatan. Nagadumot na kita ginatgatang mon kagawad. Mapuno ati tricycle ka. Kat, plitsak mat dagita kargak. Jak makabagkat. Asino ngay nga raw timang bagkat. Di man kita kayo ti sa bali di tamang bagkat. Kaya't mo asawan, di mo bagkatan. Titungtungan ta. Itulod ka laang. Sa nakaraman da kita nagado akargam. Anya lang mat dagita kargak. Krispap kan ken dila ang maut. Uray, masadutang agbagkat. Simbang peten ni Kwarog, inteng. Kasi di kalman, nakalidliday mat manan. Dan sakit di problema, ti ka anak ka. Ingka man kasarita, tadamagam no anya ti parikot na. Wan man. Kwarog ka anak kan. Napayang gal. Apa yan, naliday ka? Ha? Kasi na, dito lang mo tinapasadaak. Aw, 3-5 pisos. Kaya talaan. unang gal. Ngawan mo't pasahiros ka. Apa nga awan? Nagado, tiagur ore di taparadaan. Di damot kay taglugan iti tricycle ka. Kaya apa nga, teta kinatarakin. Kay kayat na pa pagluganan di kupi-kupi ta tricycle ni tataba daw. Tagtupay kaya tapagluganan dahil ta tricycle na. Sa kupit-kupit. Makapaladingit ang kail. Saan kan gagladingit ka anakan? Umadong to at ipasahiros ko. Ambo kundo apay nga awan mayat nga aglugan di ka tricycle ni Kwarog, maray. Nagngina ka nung amin ti singer na apasahay. Saan laaday ta? Sadot pay ngamin nga gibagkat iti karga. Aya, Aywang, naglaing pay nga agreklamaw. kano ada pa'y is-istoryaan da. Asaan kano pa'y ngamin nga digdigaws. Asino ngay mat ngamin ti mayat nga aglugan di ta tricycle na. Numadi mat gayam ti payud na. Imbag ni badong ko tanagbang lumaray. Tunggal mapan agpasada, agbangbanglaw. Ay nakaisputing pa'y Ay kat kita mat amaray. Amangan no adamat is putingan na. Kas kumaitian niya. Kas ko maiti chicks. Ay, wala niya. Uso ti kasta ita, maray. Tataba daw. Itulod na kami man. Nagbabarkada, Jili. Ano kayaw? 5 kami. Ay, dapat itulod ko abakat kilakay. Ijay kayaw, ang tricycle ni Kwarong naglugan. Saan nga kayat? Nabangsit, Mike. Nangakuday jay. Saan ba't una na bangsit ni Kwarong? Malaki din, tataba daw. Itulod na kami. Napanagitulod ni Tatam Abadaw ang kwaraw. Una na, katamuyaw. Puro babae ti kayat na nga itultulaw. Puro babae ko na. Panagkunat, at the chicks ni tataba daw. Ay, saus, makaungataksa. Ay, rumbang lang nga makaungat ka na. Talagang at the chicks ni tataba daw. Isumit lagayam anak kabang banglaw numapan agpasada. Isuanas ka na mamam ti kinapod now. Chick boy itan ni tataba daw. Agawid lang, tamakita na. Tuyang may lab, adakon. Yahoo! Nasaya at tagdakan. Ay, sigurado ang maragsakan ka. Tado man ang tiyaw at kuking ka na pasadak. Awan bibiyang ko no ado tinapasadaan. Ha? Agong ungat kan sa, may tudno. Agin-agin ka laing. Talaga makaungasa. Tabay, kanya tibasol kuking ka. At the chicks mo niya. What? Chicks na ibagbagang may. Isumalagayam akong disputing ka. Konde pa bang luka. Wen atap no at dati umasidag kanya ka pa sa heroes. Ha? Teko nam kiday. Tapno adda umasidagkan ka at chicks. Ay, nabanbanlugak to yan. Iso adinak man ungtan. San kan ngagpasada? Taday taag chicks mo lang tar arabidom. Saan kanumat tan nga agpaspasada ni Kabadong, maray? Apay kanungay, maray? Saan kano napalubusan ni Marito yung agpasada? Taadda kano chicks na. Ay, laklakayan mo tan ang ag-chicks pailaan. Andaya mo't linakayan. Sa bagay,
Ang nagkuna nga da chicks na. Kano iso ti pagchichismisan dagiti babae dito tersina. Na, amangan mat no chismis laeng dayta, maray. Nungay pudnaw. Aga semot nga men, tauray laag pabanglaw kan agisputi nga mapan agpasada. Kwarog, nadamag mo ka din. Asaanan nga agpasada ni Tatam Abado. Ay, nasayahat mat no kastanggay. Ay, baka pasada kan, kaanakan. Una, tawanan ti kainagaw ko kadagiti pasahiraos. Gusto nga agagagat kang agpasada. Inak nga rin nagpasada ang kain. Agdigos ka pa'y mo't kumakwarog. Sana nga, apay-pay lang. Kababain mo't kadagiti chicks apasayros mo. No, saan kang agdigos? Sana nang kain. Adulamin deta digos-digaws. Agsapatos ka kumamot kwarog. Huston dito chinilas ko, natalyan iti baraw. Sakit iti lukluk ko man. Kunam siguro, sana ka makalibas. Nyangan ti Selvina daw ito'y tawa. No, diyak umuli di tayo. Apay ba daw? Ayatar arami daw. Tuyek. Saan ka amakarwan? Dito'y kalaang balay. Agur-uray dagiti pasaheros kaw. Pasaheros mo at chicks ti kahit masawan. Ay sana mabali na rumor ka. No kasapulan nga Italika. Italika. Ay. Apay nga awan matan ni badong dito'y parada. Sana ngagpasada ni Tata ba daw? Dito'y tricycle ko ti pagluganan niya. Saan mi akayat ti aglugan dita tricycle mo? Nagninamot kisingir mo. O di libre, no da kayo ababalasan. Kan may isa, nagbangsit ka mo. Saan mo't unay? Aguray kamilangan iti sabali at pagluganan mi. Agudong kan sa manain kagawad. Ay wan, kwarog. Mapanak man gumulpi iti lakaw. Ay kataglugan ka na iti tricycle ka o tay tulod ka. Ay saan? Ha? Jakla kaya ti aglugan dita tricycle mau. Nagsadot kamot nga agbagkat iti karga. Ay, awan pa'y pasaheros kumay. Ay wan ata di da kaya ti ugalim. Ningamin ka ba dong? Naanos. Nagagad nga agbagkat iti karga. Kung saan anangina ti singir na. Kan nabanglaw. Mabalinak mo nga agdigaws. Kan agbalinak ko na naanaws. Day talaga yam. Aw, kita ang nakmananggay. Anyati makunam. Dek. Nagwapo ka mo't kan kwarog kaanakan. Nagdigo sa gayam. Kapay mo't. Saan mo na damagay? Nasaya at ata nagdigosak. Mas dawa ka ron. Nagdigosak tapno saan da kaliklikan dagiti pasaheros ka. Ay, naglaying na ito ka nakak. Ha? Haba nang agpalakpak ka mo't Makapalpalakpak. Sige kiti. Parang palakpak lang mo't. Aw. Oh, dayta. Nagpalakpak ako. Palakpak ay. Sa dino ti papananyaw, tataba daw. Nanatuya. Mapan kami man ag-date dita kapitulyaw ko araw. Itulod kayo na. Na, kaslaad na nagbaliw iti langam ako araw. Unya rad. Anya tinaramid mo ko araw. Awan mate. Nagdigo sa klaing mate. Kan nagsukatak. Isumod lagayam nga da maangot ko anabang luwa. Ala, aglugan tan ba daw? Kanay, adun sapay agur-uray a pasaheros. Da kayo nga pasaheros ka. Agpila kayo Agsubliya ka dagaw. Sa paman na maitulod ko dagito'y nga agasawa. Ay, kwarog! Ang gagat ka ngamin, kas tricycle driver. Tapno saan da ka aliklikan dagiti pasaheros. Ala, kanayunam dagdigos, tapno aprisyaran da ka dagiti ilugan mo. Ala, sigay! Detan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Entertainment. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon,
Fergie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay ng estasyon. Ayaman ka na ito yung kay panagdangag.